Mga politiko hagit mo hang tanawang kahintang diri grabita bagong baroy grabe mo kurasan. Wala na sa ninyo. Inot ka to mo sakay di oh. Wakas Piyo, ako ha? sinunod. Bang. Ay wa ka to. Hinay lang bong. Wa ka. Nahinay lang oy. Nahinay lang, nahinay. Hinay lang ta. Sige bubord sa kuan ito. Nahinay lang dong. Kuan is sige boards. Ginoo. Nahinay lang board. Kaya boards hinay lang. Sa lubod. Rubo kayo eh. Inot ka to mo sakay di oh. Pwede na tanan ng driver. Kamera. Abi jom na mo. Hindi mo sakay ro ni. Ako daw to kanindot kay to. Inani kanindot ang gugma ni Ibong. Bisag unsa kalisod sa dalan, among sungasungon. Pamalay is real. Kay ang gugma nag-uros-uros. Shout out ang nasluyo si Pandot. Mga kabahakak o nami sa Dipalusan City. Padong mi og bagong baroy. Shout out sa lahat. Sus! Bong, ang imong gugma bong, bahala na, nagkabalintong. Basta gugma gini bong. Muna ito ang sistema mga kabakak. Oh. Gugma pamor daw ni. Muna gugma nga bahalag tabkon pag pito kalaod. Bahalag magkalisod basta matuman ang shoutout mga kabakak. Grabe ng biyahe ang mga kabakak oh. Matabang. Mag-hike na lang yun sila kay napagidaghan ng lisod. Ang karga god. Hala.
Wala, stop na. Terus, milas mo. Laban lang, alasan. Tayo, napisikan no? Ay. Oh! Wala. Dapat ang magagay sa misal. Oh, dili mo katawa. Nya, taga kritik lapok. Lapok lang yan na. Matagad ka rin lang. Hinay lang son. Dito na may sunahan sakay. Mugil na tambaki no. Kato pa ba ng diri? Kanan dire. Kato pa ba ng diri Mia? Muna kung kabulan. Kaya maunas ako. Wait lang. Mga kabahak-hak mo ni gugma. Gugma nga dili mahikalimtan. Bisag pabalikon pa ang baha paingon sa bukid. Dili ubigyod makalimtan. Nga ang motor amo kinayungan. Wara. Kung saan na tong motor? Allah. Wara. Ay, lang mo. Ngayon kay Kusa. Ay, manuran ta guys ni mo pa. Ayan, Renat. Deo, okay. Ano ba rin? Tangkuhan nila ako, Soy. Tangkuhan nila ako. Ha? Gilid. Maglisa ka niya, maglisa ka. Maglisa ka dito. Dari o. Dari o. Pagi mo dito. Dari, dito subay o. Dito subay, dito itagak rin sa dyan. Kira ka koy? Ginoo ko Lord. Gugma ba yan? Lang iplastic ng darana, oh. Tol, mga politiko bang nasa taas ba? Sumala. Ang laro sa kanila ng kapita. Nila piliuning buwan, nabon ang highway nga. Saktong galang. Alsa ba, alsa? Ang diri pikas. Alsa. Mga politiko hagita mo hang tanawang kahintang diri kapita. Bagong baroy, grabe yung surasan. Ang laro sa ninyo. Inod ka to mo sa kay di o. Wakas Piyo, ako ha? sino, no? Bang! Ay wa ka to. Hinay lang bong. Hawa ka. Nahinay lang, oy. Nahinay lang, nahinay. Hinay lang ta. Sige bubord sa kuan ito. Nahinay lang doon. Kuan is sige boards. Ginoo. Nahinay lang, Bard. Kaya boards, hinay lang. Sa ilubo. Rubo kayo eh. Inod ka to mo sa kay di o.
Pwede nagana ng drive. Abisyon mo naman sila. Hindi mo sasakay rin. Ako daw ka manindot kayo ito? Ilang may. Koy, gamit sa chinilas, be. Sakay na po ba? Sakay? Inugay. Inugay. Ako saan palayat mo ba? Oo. Isang kindalan. Sumao ni siya. Sabi ning dala na diri kilibutan na. Kaya Boboard, sina ilang taon niya? Ay na ang mga papa. Uy! Ay, lang ta. Wait lang ta. Ginoo, kapait yung dalana. Ginoo ko. Idosa ninyo. Ay! Oh, kaya ito ni Pabo sa probinsya, Loy. Yung sa may dalan ninyo diri nga, di magsilbi ni. Oh? Uy, kaluoy ning taga probinsya, ug mo ning kalakihag pasagdahan na ng kasada ni sa Bagong Baroy. Ay, natulungan niyo na lang. Bangkuan na ba? Awa, nagmata pag mo kanina. Ay, papa ko. Awa, usay kahimtangan ni mga motor. Hatagan unta ni silag. Tagan unta ning panahon sa ga probinsya ning dapita. Oy, Ang yan na to ni Victorio ba? Nga kinila unahon. kung kinsa man kay gobernador nga makadaog unta ba muuntay mo maniho ning dalan ning dapita. Dili lalim. Sus, Ginoo ko mabalik pa ta ani. Espera mo. Balik pa sa January ngay naning dalana. Ginoo. Oh, mo? Oh, kadyan? Asa luya gidyan? Kuya, kuya. Kapag yung driver ko lang? Kapag kayo. Kapag kayo. Wala na? Dagan unta ning panahon ning dapita. Oy, di lalim gyud, oh. Manawagan tut ami sa mga taga-gobernador ba? Banto gra. Oh. Ay, Ginoo. Tagan unta ninyo nig buan. Luso ning dalana. Ma'am. Ako ay gikapoy hike. Hindi lalim ning dalanan ni.
Padong dito, lubong. Pagbalik, lubong gihapon. Samot na ni January pohon. Lugnan na itaghalan na ni. Isa itong sutoy kay kadagan si Ibong to. Si Ibong to no? Uyas motor ano. Ha? Diyan ba yung motor? Yung motor hindi na. Si Jimar pa yung motor. Hindi na ba daw kukuhaan. Sige, Ibong, kay Kusgan pa. Makapaturatoy pa. Uyas ng motor ti oy. Til uyas motor gyud in town. Ang lima gyud nabaid. Aw unom. Na ang sana nagsakyanan ta diri. May ning mapansin sa taga kuan. Taga provincial. Yang kanindalan unta diri ba ilaha ta ding akataron unta. Kaya ang produkto aning dapita di gyud matabang palusot indaning dali. Daghang produkto ang napita pero perting minusag panginabuhi ang napita tungod sa kalisod sa dalan. Nahanglan unta nilang ilang hatagag solusyon. Oh, tora. Di matabang ning dalana. Galang-alang ng driver, mamumo jud kaning basakan. Uy, naramdi ay. Nang ginaugan ginaha kay patig yung lisura. Taga provincial in town, manawagan sa inyong mga malumong kasing-kasing mga budagan o gobyerno, timana in town ninyong kasalaha. Oy! Muna'y kasala sa Bagong Baroy. Bagong naguba rin, di Bagong Baroy, Bagong naguba. Kay guba lang ay daan. Ginoo ko ang bata. Uy, Ginoo! Inday, panghawad! Naman, ano po ba na? Ay, gandi pa na. Uy, muna himtang dapita. Saro naman sa ning dapita. Guwa magiging ka. Lihok aning dalanag. Guwanta raman nila. Uy, gakoy nakapuyo ng dapita ba? Lugay ko na nigi. Reklamo ning dalana. Sapog mo reklamo di po paminawon. Di kay kasara ta mamalik ang dalana. Minta ko tay kaliwat diri kay di ta mabalik. Sang taon ang dalana taon diri ay. May nakaako anig. Hatag og solusyon. Oh, tinuod ko. Madagkong bato. Hindi madagkong bato, himong basakan. Samad-samad na yung taon ng mga driver ang singka. Dusmo ang daan.